Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Konsihal sa Barangay Kinasangan, Dakbayan sa Cebu, gipusil patay kaganang udto dito sa sitio Adelfa. Ang biktima na ilang si Engineer Ponciano Villamil nga nagpuyo sa luwer suran sa naasoing barangay. Naglakaw ang konsihal padong pauli apan gipusil siya sa wa mailhing mamumuno nga misangpot sa ihang kamatayon. Si Villamil, usa-usab ka real estate broker o usa kini sa anggulong gilantaw sa mga otoridad. Ang iyang trabaho may kalamigitan usab sa krimen. Nagpadayon pa ang investigasyon sa nahitabo sa biktimang konsihal. Tensyon miolbo sa gipahigayon nga protest rally sa mga nataktak nga mga kawani sa usa ka factory sa imported garments sa MEPS 1. Samtang upat ka mga sakop sa progresibong pundok nga misalmot sa nasoing kalihukan gisikop. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, nahimong tensyonado ang pagpalanog lang unta sa mga kawani sa ilang kadismaya sa pagkataktak nila sa trabaho dihang gisita sila sa mga pulis. Bakit bisog? Bakit bisog? Naabtan sa RTV Balitang Bisdak nga gisita sa mga sakop sa Police Station 5 kining duha ka mga sakop sa progresibong pundok nga miuban sa gipahigayong protest rally sa mga nataktak nga kawani sa usa ka factory sa mga imported garments. Bisan pa man sa pagpasabot sa mga pulis kanila, mi-insister ang grupo nga mupadayon sa ilang pagprotesta. Pag wala tay quarantine pass mo gawas ta, pwede tang dakpon sa pulis. Naay penalty nga 1,000 or imprisonment of 10 days. So dito lang tayo mag-istorya sa estasyon. Okay, sige. Kasabot man kakaman. Okay. Sige. Gawas sa duha ka mga lalaki, may dugang duha pa ka mga sakop sa progresibong pundok ang gisikop usab sa mga pulis ug gida sa Police Station 5. Giila ang upat nga sila si Dennis Derigue, Mayra Opada, Jackson Branzuela ug Junel Labrador nga mga sakop sa partidong manggagawa ug sentro ng nagkakaisa at progresibong manggagawa. Pipila ka minutos nangabot ang taga Civil Disturbance Management Team sa Lapu-Lapu City Police Office aron abagan ang mga sakop sa Police Station 5. May mga sakop usab sa MEPS Police ug mga SWAT nga on standby. Hinuon human masikop ang upat, nahunong usab ang protest rally ug tagsa-tagsang nanguli ang mga kawani. Ang inyong mga leader nag-meeting naman diha sa katong niaging adlaw, di ba? Ulaton lang nato ang ilang meeting. Oh, pero nakasabot naman sirang tagamit siyang tanga mo ate. Oh, sige na kay. Sige na, panguli na lang mo. Kay maabot ang mobile ron, madala gyud mo tanan. Okay, naman ako pero wala ka po dito nato. Sige, pero wala man gud mo'y permit sa inyong assembly karon, mo nang bawal sa. Sa pagpakighinabi sa RTV Balitang Bisdak kanila, ilang gipasabot nga buot lang unta nilang madungog sa management ang ilang sentimiento. Para makamove on nami, makapangita mi panginabuhian,
1 year, 1 month, we close this case. Sa kapin 300 ka mga nataktak nga kawani, gikatahong ubay-ubay kanila ang magtiayon. Sama nila ni Manuel Fernandez ug Dominga Albia. Bisan man lang binlan lang mig usa usa sa mua nga para nga naamay makuhaan og among pangabuhian ang among anak mahunong na nag-eskwela kay wala naman may ikapa-eskwela anak. Mura kung nasya ko ma'am kay nganong naing ato dito nga retrenchment man kaha. So dapat na pa may 1 month. Ang mga dinakpan, gikatahong mag-atubang o kalapasan sa mga quarantine protocols, illegal assembly o resistance and disobedience to persons in authority. Illegal ilang pagpanaktag namo. Mo nang katungod namo nga ipaglaban gina mong katungod isip usa ka tubante. Wala man maalkanse kay ang ilahang brand sa US ay kusugang orders. In fact, Sunday and holiday padyutihon sila. Mao nga nag-assist mi nila karon i-pressure ang company nga ibalik sila sa trabaho. Naaman tay mga pictures nga nakuha ma'am no nga wa sila nag kanang sunod sa atong quarantine protocols. Then bawal man gyud kung wala tay permit nga mag-assembly ta. Samtang kini ang official statement sa First Glory Philippines Incorporated. Ilang gipasabot nga tungod sa nasinating pandemya, nagpatuman og retrenchment ang kompanya sa 30% niini sa ilang manpower. Ang retrenchment ipatuman sugod Disyembre 27 ug mipasalig ang kompanya nga mahatagan sa insaktong separation pay ang mga apektadong kawani. Samtang Bob ug mga adlaw gikatakdang mudangup sa Duli 7 ang naasoy mga kawani. Bob. Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report. Pagtimaan sa Bonifacio Day, giduganan usab og protesta sa mga militanteng grupo sa dakbayan sa Cebu. Ania ang report. Na may katungod to do this. Now if you will insist for us to secure a permit, that's a nonsense. We will negotiate. Just one speaker, we will do our... Well, no permit, no rally. Kini ang tinubagay sa leader sa mga rallyista o sa pulis ato sa pagsugod sa ilang lihok protesta. Alas 10 ganyan buntag ipahigayon ang rally protesta sa uptown area sa dakbayan sa Cebu. Gipangitaan sila og permit sa mga pulis isip kamatuoran nga gitugtan sila sa pagrally. Matod sa mga responding policemen nga gidili pa karon ang pagpahigayon og mass gathering tungod sa pandemic. Apan mihangyo ang mga rallyista nga tugutan sila bisan og hamubo lang nga panahon aron mapadangat ang ilang sentimiento sanglit doon naman kuno sila katungod sa pagpadayag. Miabot ang opisyal sa Station 2 o gihatagan ang mga rallyista og 10 minutos nga makapamatbat sa ilahang katuyuan. Dinhi gipabuhagay ang ilahang mga sentimiento sa isyu sa panarbaho, anti-terrorism bill ug uban pa. Dapat agaan og ayuda ang mga trabahante, mga mamumuo nga nawad-an og trabaho karon, katong gi-terminate, katong gi-retrench, katong na layoff. Human sa 10 minutos, nag-iyahay og panguli ang mga rallyista nga miyembro sa Sanlakas ug sa bukluran ng manggagawa Pilipino. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kay ugma Disyembre na makigtagbo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa kapulisan ug nagdumala sa simbahan ug magpaabot sa ipakanaog nga mando sa IATF kalabot sa mga kalihukan panahon sa Pasko sama sa pagsaulog sa Misa de Gallo. Ang pagtugot sa pagpaygayon og mga santos nga misa sa mga simbahan ubos sa 50 ngadto sa 75% desisyon gikan sa IATF. Maong matod sa mayor, buot usab nila nga pinasubay sa kamanduan sa Interagency Task Force ang ilang aksyon. Matod sa hepe sa kapulisan sa Talisay, nga strikto gihapong gipatuman karon ang curfew ug usa sa ilang buot pakisayran kung adunay misa de Gallo ug kung tugutan ba nga makasimba ang 60 anyos pataas o 14 anyos paubos. The decision for 50% na mass was under the IATF and with constant coordination with the churches and the police. So that's the same thing that we're going to do regarding the Simbang Gabi. I need to hear the instruction of the city mayor. But as far as the PNP is concerned, there is no prohibition in the conduct of Simbang Gabi so far.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mas gipalapdan pa ang urban gardening program sa Mandaue City. Dili lang sa mga Pinoyanan o mga backyard, bisan sa mga kompanya labi na kadtong adunay bakanting espasyo, giawhag nga mohimo nini aron daghan og maani. Ang RTV presents ni Nico Serino. Labong ug mabungaho na pag-ayo kining vegetable garden sa usa ka kompanya sa Barangay Hagubiao, Mandaue City. Setyembre gisugdan ang proyekto human gitanyag sa kompanya nga ipagamit ang bakanting yuta sa ilang nataran. Mga residente sa Barangay Hagubiao ang nag-uma ug mipatubo sa mga pananom. Lain-laing klase sa mga utanon ang gipananom sama sa lettuce, kamatis, talong, upo ug uban pa. Miabag sab sa pagpreparar sa garden ang mga empleyado mismo sa kompanya. Vacant. Actually, this is allotted for commercial building. And after pandemic, so we decided just to temporarily for the urban gardening. Among plano nga kumada every Saturday magtabo. Kaganiha, gihimo ang first harvest sa mga abot. Ubay-ubay ang ilang naani nga ilasab ipamaligya. Magbahin sa ginansya ang mga sakop sa organisasyon nga nananom ug nagpadako niini. Dako jud kay tabang, ma'am. Nga presko pa kay organic ni siya nga mga tanom. Among pang Di kay naman mi siya, ang halin ingon si sir. Nami siya. Ang programa kabahin sa Mandaue Resilience Network sa City Government, MCCI ug mga pribadong kompanya. Nagtinguha paghatag og training ug livelihood sa mga tao taliwa niining pandemya. Labing importante ang supply sa pagkaon, labi na sa mga utanon. Dili lang mga mag-uuma kay bisan mga empleyado sa mga kompanya maabagan sab niini. Gani may laing duha pa ka kompanya nga misanong sa panawagan ug nagpahigayon sab og urban gardening. Urban gardening, especially in this highly urbanized city nga limited kayo ang atong land. Encourage people, especially in the commercial level nga dagko kay sila gluti nga from this time idle kay tungod sa pandemya to lend their land to these interested farmers. Panawagan sa syudad, mas daghan pa ang musanong ug mananom sa ilang nataran, lakip na ang mga tagbalay. Uban ni June Sulon, ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu. Karambula sa upat ka masakyanan nakuhaan sa CCTV. Si Luan Merondina sa report. Sa kuha sa CCTV, alas 10:21 ganihang buntag, makita kining usa ka itong mga auto nga nagsubay sa inner lane sa Basak Road. Apan kalit lang kining mi right turn nga wala mo senya sa layo pa. Hinungdan nga ang tricycle nga nagsubay sa outer lane napugos paglihay paingon sa wala. Ang taxi nga nagsunod, milihay usab pa wala, hinungdan nga naigo sa taxi ang motorsiklo nga buot untang mo overtake. Misangpot kini sa pagkalamba sa motorsiklo. Giila ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Dan Yurong, 39 anyos, taga Mahayahay, Bangkal. Kasamtangan kini karong nagpaalim sa tambalanan. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa masayri kung may nakabot na ba nga settlement tali sa driver sa motorsiklo o sa taxi. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ang way hubas-hubas nga tubig sa daan Molave, Purok, Wanluna sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay, gipadangat sa pipila ka mga residente sa GMA RTV Balitang Bisdak. Ang report ni Femery Dumabo. Bisan kung naglagiting ang kainit sa adlaw, apan kining pipila ka metros nga daan, gilunupan paghihapon. Si Jendel Patling raw, nagpatabang sa GMA RTV Balitang Bisdak, kaya ang prating ito mga tubig baha ni abot na sa ilang tugkaran. Labi na ako, walay taas ang amuha, nagkusog kaayo, na mga gisakyan na ma'am no, mo expose magyud na yung baho. Dati taluyan na mo Ang halos way hubas-hubas nga tubig, kapin sa tulo ka tuig na di ay nga giproblema sa mga residente. Tungod kini sa problemado nga drainage system sa usa ka subdivision sa maong lugar. Gawas nga problema nila ang kagian ni ining dapita ug ang grabing kabaho tungod ni ining pagbaha, usa sa ilang gikadlukan sa mga residente ni ining sa parte sa Barangay Tabunok ang posibleng sakit nga dala ni ining pagbaha.
Mato ni Tabono Kapitan Benji Cabigas, gipadangat na nila ang reklamo sa City Legal Office aron patubagon ang developer sa nahimong problema. Gani ang mga officer sa homeowners sa subdivision nagpunay na usab sa paghangyo sa ilang developer nga ati manuna ang pipila ka tuig nga problema. Sa niagi panig administrasyon, no? So mao ni amo ang trabaho pod karon nga problema. Mao ni nanatay mga gipanghimo nga mga actions, legal actions ato ang City Legal para masulbad in taon ni kay daghan ang nagsakripisyo ani. May mga existing problems diri nga wa gyud nila pa masulbad. So ni promise sila to communicate with us within the week, siguro by tomorrow amo silang tawagan na sagbalik kung unsay ilahang action plan. Ang barangay dalingan nitubag sa problema pinaagi sa pagpasuyop sa tubig gamit ang submersible water pump sa barangay. In as much as possible ko tub sa kana mag-ipatawag mi nila kay dili namang good pod kanira pod ang amo ang problema. So naara gyud mi ining once ilaming ipatawag. Usa pod gyud na ang among request hopefully nga himuon gyud ning action sa developer kay mahakbong man gyud ning back job nila nga trabaho. Sila may nagtrabaho ani. Nagpalit mi og amo ang kaugalingong pump although gamay ra gyud siya, it will take us mga around 2 hours para makuha ning tubig niya. After amo lang gi-elevate ang amo ang drainage diri kay hugaw na magyug kayo musod niya and also makakosad siya og kanang mga disgrasya na daghang mga umo diha. Gisulayan sa pagkuha siyang habig ang developer apan hangtod karon way tubag nga gipadangat. Hinuon mato ni Kap Cabigas nga sa pag-follow up niya sa City Legal Office, gingong ni pasalig ang developer nga sugdan ning simanaha ang pagpatrabaho sa maong drainage system. Uban ni Renante Quiñones, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Patay ang 30 anyos nga dalaga samtang kritikal ang driver sa motorsiklo human sila mahulog sa bungaw sa sitio Dunga, Barangay Malaunay, Valencia Negros Oriental. Dead on arrival sa Siliman University Medical Center si Karen Lee Torres, kawani sa Business Process Outsourcing og dumurupyo sa Barangay Bagakay, Dumaguete City. Critical usab basod sa ICU sa ospital ang iyang boyfriend nga si John Mark Yukor, 28 anyos nga taga Barangay Habitat, Dumaguete City. Sa investigasyon sa Valencia Traffic Police, gikan na ngaon ang duha o namauli na dihang nahitabo ang aksidente. Sumapan ni Traffic Investigator Police sa Master Sergeant Roberto Nodado nga samtang nagsubay sila sa dulhugon nga kalsada, nawad-an og brake o preno ang motorsiklo o nawad-an og control si Yokor nga mao'y nagmaneho. Pagdangat sa likong dapit, milaho sila sa bungaw nga adunay gilawmon nga 39 katail. Wa mag-helmet ang duha. Maong nakaangkon sila og mga head injuries nga mo'y hinungdan sa kamatayon ni Torres. Yan orang gisaulog karong adlaw ang fiesta opisyal nga birth anniversary ni Gat Andres Bonifacio sa Dakbayan sa Mandaue. Gipangunayan ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez o mga city officials ang simple nga paghandom sa okasyon. Mihalad sila og mga buwak sa monumento sa bayani dito sa City Heritage Plaza. Gipahinumdom sa kalihukan ang mithi paghigugma sa atong nasod. Samtang sama sa Mandaue, yan rasab ang selebrasyon sa 157th Bonifacio Day sa Cebu City. Gihimo kini sa Plaza Independencia kundi himutang ang rebulto sa bayani. Nagpahigayon sa og floral offering ang mga opisyalis pinangunahan ni Cebu City Vice Mayor Mike Rama. Pasko Novena ug duha ka misa sa kadlawon ang gitinguha sa simbahang Katoliko sa umaabot nga Misa de Gallo. Giklaro hinuon ni Monsignor Joseph Tan, Media Liaison Officer sa Archdiocese of Cebu, nga mag-agad gihapon ang tanan sa patakaran sa kagamhanan. Ang Pasko Novena ipahigayon kada alas 5 o alas 6 sa gabi. Apan dili kini siya anticipated mass kun dili pahinungod sa mahal nga Birhen Maria, niining panahona nagbati sa iyang gikatakdang paghimugso kang Hesus. Samtang duha ka misahan usab sa kadlawon aron mabahin ang mga tawo ug dili magpunsisok sa mga simbahan isip pagtamod sa health protocols. Did-an ang pagpahigayon og misa sa mga kapilya nga naa sa mga suok-suok nga dapit. Samtang andam ang kapulisan sa Dakbayan sa Cebu pagpatuman sa kahapsay aron masiguro ang pagtuman sa mga health protocols.
Ang kasayuran na sa original na pagpasiugdaan na isaron ang Pilipinas, dili yun mahimuwag sa simbahan na gustuhanon. We will coordinate with the church, sir, of course, with the help of the city government. So, dili gyud na siya, sir, nga maingon nato nga pulis ra. We need everybody's help. And of course, ang mga manimbahay mismo, dapat they should be responsible with themselves nga i-maintain yun nila ang social distancing. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, nagrally ang mga sakop sa progresibong nga pundok atol sa kasulugan ni Gat Andres Bonifacio. Gisuwayan sila pag-disperse o pagbungkag sa kapulisan apan min sister nga upadayon sa ilang hamubo nga kalihukan. Ang report ni Nico Serino. Ang driver o mga government operator na nagduso karon. Mag-alas 11 kaganihan nagtapok gawa sa buhatan sa Department of Agriculture ang mga sakop sa progresibong pundok. Sa adlaw sa bayaning si Andres Bonifacio nga gihulagway nilang reklamador o revolusyonaryo ang ayan kuno nga magpakabana usab sa suliran sa nasod. Ilang panawagan sa administrasyon sulbaron ang problema sa katawhan, sa krisis ug pagkawalay trabaho. Ang kahugpungan sa mga mag-uuma na nawagan sab sa gisaad nga tabang sa ilang sektor. Usa ka legal organisasyon ang KMP ginaguso sa tinuray nga reforma sa yuta nga hangtod karon wala pa mahatag ug wala pa matubag sa gobyernong Duterte. Andres Bonifacio, reklamador, gani panahon sa mga kansila, giingnan pa gani siya nga tulisan, insurrectos, pariharapod karon sa mga nakigbisog karon mga progresibo. Giridtag, yanggag terorista, pero sa among bahin, wala may mahadlok kay dili kami terorista. Ang grupong Piston nanawagan sab sa tabang sa local government aron makabalik na pagpamasada ang jeepneys ug orihinal nga rota sa mga tricycle. Nagpaningkamot ta nga maistorya gyud si Mayor. Isgutanan sa usa ka dialog, no? Gani atong nitabo atong driver sa tricycle nga adto dito sa City Hall para to maistorya gyud unta. Daling miresponde ang kapulisan sa dapit kundi gipahigayon ang rally sa moabot usa ka gatos ka mga rallyista gikan sa lain-lain nga grupo. Gipaningkamutan sa PNP nga ma-disperse dayon ang mga rallyista kalapasan kini sa quarantine protocol. Apan mibarug sila nga mupadayon sa kalihukan. Nag-adlaw si Andres Bonifacio padayon nato nga ipahigayon. Human sa ilang programa, malinawon ra nga na mauli ang mga nagprotesta. Bawal man gid ang kwan karon, but sense ang amo gamit lang gid ang humanitarian consideration sa ilaha nga di lang gyud mag-abot sa point nga magkagubot ba. Mo to ato nang gitagaan og kwan sir, time sir nga maundang ang ilang programa sir. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha ka mga residente sa Bohol ang nakabsan sa kinabuhi gumikan sa COVID-19. Sumali Bohol Provincial Planning and Development Officer John Titus Vistal nga namatay ang 81 anyos sa babae nga taga Ubay. Ang laing namatay usa ka 64 anyos sa babae nga taga sa laing bahin tulog ka mga health workers sa Galyares Memorial Hospital nagpositibo sa COVID-19. Sa usa ka public advisory gipahibaw sa ospital nga nagpositibo sila. Sige pahigayon nga polymerase chain reaction test ang maong makawani gi-quarantine na samtang gihimo ang contact tracing. Sa report sa Bohol IADF as of November 27, 2020, ang probinsya dunay 601 ka mga confirmed COVID-19 cases, din 569 ang naayo, 81 ang aktibong kaso o 14 ang namatay. Kinitong latest weather update karong adlaw, Monday, November 30, 2020. Natay tulo ka weather system ang gimonitor. Una na ang northeast monsoon. Ang paday nakaapekto sa may northern ug central Luzon. Ikaduha ang tail end ng frontal system or shear line ang nakaapekto sa may southern Luzon kasama na ang eastern Visayas.
Ug ang ikatulo ang low pressure area na nakasulod na sa atong Philippine Area of Responsibility kagabi. Ganihang alas 10 sa ang sentro ng low pressure area na anas sa 850 kilometro silangan ng Giwan Eastern Samar. Kining low pressure area less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression within 24 hours. Padayon ta mag-monitor sa latest development ng low pressure area. Sulod sa atong 24 oras na ang tibuok sa Visayas, kasama na ang probinsya sa Cebu, makasinatit ang medyo madag-umon ngadto na sa madag-umon na kalangitan, ug natay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Natay expected na mga panagsangkusog na mga pag-uwan na posible ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta, ilabi na sa mga flash floods ug landslides prone areas. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue na thunderstorm advisories ug sa heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, maayong adlaw. Pipila ka semana na lang sugda na ang pagsaulog sa Misa de Gallo ug sa maong panahon pinangita ang mga kakanin sama puto bongbong, puto cheese ug uban pa kada human sa misa sa kadlaw. Maong patok na usab kini karon nga gipangbaligya online. Ani ang report ni Femery Dumabo. Dungan sa makita sa mga Christmas decorations sa mga establishmento ug kabalayan, mausab ang mga pagkaon nga sagad patok panahon sa Pasko, sama sa puto cheese. Usa na sa nisugod sa pagnegosyo online sa maong klase sa kakanin, kining tagalungsod sa Liluan. Chef siya sa usa ka international nga tungod sa pandemya, hangtod karon wala pa kabalik sa pagsampa sa barko. Ug aron padayon nga masuportahan ang pamilya, ang pagluto og puto cheese ang iyang gikalingawan. Siyempre, kada adlaw, nanginahanglan ka ng pagkaon na maintenance sa mga kada adlaw sa mga gustuson. At least, dili na ko makuha. Kaysa kada adlaw, sige gagawin out sa ibang kwarta niya, waka income. Aron mas exciting og klase-klase ang imong matilawan, doon sa flavor sa puto cheese ang iyang gihimo. Ana ang puto flan, obi puto cheese ham, puto buko pandan ug uban pa. Mato ni Trisito nga kita ang mga Pilipino, bisan unsa kayano ang mga pagkaon ilabi na kun panahon sa Pasko. Kining tanan mamahimog gihapong espesyal kun sawan sa pamilya, higala ug hinigugma. Uuli ditag Pasko kaya para mag-celebrate at tugidin sa atong pamilya. So mao gyud itong naandan sa atong kustombre. So tana imo nang importante gyud siya ma'am sa atong kinabuhi. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawa sa nasod nga nagkisa ko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Dalsaro ug 25 ka adlaw na lang Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.